Rider ang baon. Oops. Rider 150 lang ang baon. Nag-blink-blink na. Una tagamay. Una tagamay. Ayun. Welcome back to our channel. RC Motovlog here. Yun, padong mi sa ngadto mig Shell para magpatubel, then mag-ride din mi sa TCH. Ayun, Sunday ride. Oops. Rider 150 lang ang baon. Kita tamabot sa Shell. Dire. Basin daghan kay ron mga rider nagtambay dire. Daro. Arita magpagas up. Yun, mag-ride na mi. Together with the CRCE Solid Couple. Mao ni ang starting point sa mga rider. Okay, ana on run. Ano ba? So, wala, mag-ride sa to sila padung sa TCH. Oh, Lady Rider. So, shout out sa tanan magian. Bip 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 lang nag-agi sa babaw TCH. Padung namin sa TCH, na namin sa Busay. Medyo traffic. Ingon ang isa ka rider dito sa Shell, nag-uwan daw sa babaw. Patay tani. Nindot na ang Cebu, daghanag mga buildings natukod, mga kondo. Bugnawa sa hangin. Padong nagit-ngit. Chill ako ng balikod. Oh, pass forward. Oh, flash. Oh, beri pangkut. Tara, nanti yo. O, nabot na ta sa Red Cliff. O, pinatay ni Planet Effect. O, pinatay ni Planet Effect. Sas, ihas biya na to niya. O, pinalingi pas kilid. O, kay way maniniyot. Mohonong sa ta kay paabot ta atong usa nga naa nagpicture-picture sa Red Cliff. Oh, ana lang pwede ra ana. Para di kapoy. Oh, nindot yung formation mura maghatudog lubong. Chill ra kay mong ride akong langga. Oh, pinatuyok effect na pod. Murag makalipong.
Bip bip. Kaya nindot kayong liko-liko dire nya mga kahoy ba. Let's go. Oh, fast forward, fast forward. Oh, murag na flash. Oh, beri pang efek. Darah. Yun, ha, stop over sa mi. Ngita pa mig asa mi mo standby. Asa mi standby. Dara. Laos na talamban. Tagalan. May undang dalan. Ano to kay para makapa. Oh, kanang mula sa mi gamay nya mo balik ra mi kanto, ha? Kay Tagaman niya bang tanto. oh, kanto. Mo na tagamay. Una tagamay. Ha? Ha? Dungan lang ta. Di, kitar may mulapas gamay siguro. Ay ambot. Oh. Mulapas may gamay sa kanto mayana ha. Tumayana ha. Ha? Ha? Mo lahos sa mi sa paintrehan niya, balik may kanto mayana. Oh. Kanto mayana rata kita. Anak lang. Padung nako, mawagdang ng kamingaw. Tagalang ko, duol na ko sa inyo ha. Kay di sa'yo, kung dili ikaw kung uban. Gamay ngantos, duol na ko sa inyo ha. Paabot lang gamay sa ako kay dugay ratik kang gustong makita. Kay dili po lalim na maginusara. Gimingaw na ko sa imong katawa. Sige rag tuyok sa huna-huna. May rapod wa kakapuya. Gamay na lang abot ako. Storya lang sa gusto. Andam nga mo hatag basta sa imo. Mawagdang ng kamingaw. Tagalang ko, duol na ko sa inyo ha. Kay di sa'yo, kung dili ikaw kung uban. Gamay ngantos, duol na ko sa inyo ha. Lil Miggy man, on the way na. Skirt sa kong Yamaha. Sunduon tika, panangin mama. Road trip, bisag ahang dapita. Dili gyud ka magansing nako. Ginaampingan tikag maayo. Ihatag permi ang imong gusto, baby. Ikaw ray kalipay nga dili masukod. Maong taga-adlaw ko. Permi gago kod. Padung nako, mawagdang ng kamingaw. Tagalang ko, duol na
Mao to naabtan na noon may gabi eh. So gikan mis kanto mayan na karon na nasad mi sa baluarte ni Alfredo. O inani ka anyag ang baluarte ni Alfredo. So gitawag ni sa una og antique house. So mao ni na sila mga tinda diri. Kanang nyo na Q815 na diri lang display sa mga jerseys. So diri na sila takoyaki o kaniyo. Kani sila mga madam. Yeah, what's up? Today's video, ano na kami Oh, kami yan nga sudan. kumain na kayo mga walang hiya. Oh, na diri lang sa dana. So, mao ni time lapse na to. Pass forward. Mao din ni ang sud sa baluarte ni Alfredo. Nawa nangandam sila. Okay, gipanggutom na sila. Masud ta diri sa pinakakaraan. Mao ni gitawag ang antique house. So, diri ta sa katas babaw. Today kita na tong view pero ngit-ngit lang. So sa katas hagdan, pinatuik-tuik ang hagdan. Oo, hapit ako malipong. Oh, mao ni ang view sa taas. Oh, ngit-ngit lang kayo so naog sa ta. Ikaw na iro o daplin dira iro ka. Mga on mi dire. Road trip.